Ay hapon sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Happy Valentine's Day. Welcome sa tanang mga subscriber, sa tanang mga viewers sa atong YouTube channel. Belated happy fiesta sa Our Lady of Lourdes ni atong February 11 nga ang tanang mga debutante nagasaulog. Ilabi na sa Sagbayan, Bohol nga mao ni ang akong yutang na tauhan ug ang tibuok kalibutan nagsaulog sa kapistahan sa Birhen sa Lourdes. Sa unang mga semana, ang topiko maong Immaculate Conception Part 1. So ani na usab kita sa Part 2. Atong nakita nga si Mama Mary, ang iyang mga ginikanan si Joaquin ug si Ana, usa ka modelo nga mga ginikanan nga mga maayong tao, hadlokon sa Dios, mainampuon, manggihatagon. Naa nila ang mga kalidad sa usa ka tawo nga maayo. So si Mama Mary natawo siya sa September 8 sa atong simbahan, atong ginasaulog sa September 8 ang iyang birthday. So si Mama Mary usab aduna siya mga quality. Aduna siya mga character. Una, trusting. Trusting. Unsa man ning trusting? Nga siya musalig. Musalig sa tao ngadto sa Dios. Kung adunay tawo nga magpakitabang niya, bisan pa man og unsa pa ni ka makasasala, itom sa alkitran nga sala, pag mutawag mo sangpit og magpakitabang ni Mama Mary, dili magduha-duha si Mama Mary pagtabang. Pagdala ngadto sa iyang anak. Trusting, naani niya number 1. Number 2, ang brave, nga siya maisugon nga moatubang sa mga kalisdanan. No, muasdang sa mga kalisdanan si Mama Mary sa kinabuhi. Lisod kaayo, labi na nga si Jesus Christ mamatay diya sa krus. Dinha nagmaisugon si Mama Mary. Ikatulo, mao kini ang pagka-faithful ni Mama Mary. Faithful siya siyang bana, sa iyang anak nga si Jesus, ug sa tanang mga katawhan. Ug ilabi na ngadto sa Dios, nga matinud-anon siyang musunod kung unsa man ang ipabuhat sa Ginoo sa iya. Ang ikaupat, mao ang willing. Willing si Mama Mary nga motabang. Willing siya kung unsa may nakita niya nga gikinahanglan sa usa ka tawo, willing siyang motabang ug modala ngadto sa iyang anak. Nga mopahibalo siyang anak nga kining tawhana na kinahanglan nimo, no? So mao na mga kaigsuonan ko nga si Mama Mary na ay willingness nga pag-ingon lang nga magsabak siya bisan tuod og nagduduha siya pero aw na siya kahadlok pero willing siya nga midawat sa tanan. So sunod, loving of Jesus. Si Mama Mary loving ni siya sa iyang anak nga si Jesus. Sa gamay pa pag-care niya, hangtod na pagdako, nagsunod-sunod ni si Mama Mary. Sa mga ministriya nga gihimo ni Jesus Christ, nagsunod-sunod, nag-uban-uban ni si Mama Mary. So, mapinanggaon siya nga inahan. Sama gud na itong mga ginikanan nga pinangga yun na itong mga anak. Si Mama Mary as human, ingon anak pod ang iyang gibati, sama ka nato. So, si Mama Mary usab, honest. Dili ni magsulti og bakat. Pulos tinuod na ang iyang gisulti. Diha sa iyang kinabuhi, wala siya nagpuyo og baka. So mao na ang mga maayong kwalidad ni Mama Mary nga nakuha po na niya sa iyang mga ginikanan. Nakita niya sa iyang mga ginikanan ang pundasyon. So si Mama Mary usab sa iyang kinabuhi diha sa kasulatan, tataw kaayong si Mama Mary regular. Parehas nato. Regular siya nga batanon nga sa iyang pagkabatanon, pagkakita niya sa anghel, nakuratan siya. Pagpahibalo sa anghel, nakuratan siya. Pero nagkulba iyang dughan, daghan siya gibati nga pagkakita niya sa anghel. Pero si Mama Mary, iyang gikuan ang pag-perform sa words nga gidala sa anghel nga niya. Nya bisan pa og miingon si Mama Mary nga how unsaon man nga wala man ako'y bana. Pero miingon ang anghel nga mokunsad kanimo ang balang espiritu ug ang gahom sa Dios magpabilin diha kanimo. So si Mama Mary namati siya ana.
Bisan pa to dugay miingon siya unsaon na siya duha-duha, unsaon. Pero wala siya mo mag iyang gipamalandungan pag-ayo nga siya sulugoon sa Dios. So miingon siya nga matuman unta ang imong gisulti. Sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta ang imong gisulti. So mao ingon ana si Mama Mary ka regular nga sama nato kay tao man siya. Bation tagkahadlok, bation ibati pud siya kahadlok. Pero luyo na nang tanan. Iyang gidawat bisan pa man gani nga naghuna-huna si Saint Joseph nga unfaithful siya pero remain ra gid siya nga silent kay baw siya nga ang Dios dunay plano. So giplanohan siya sa Ginoo. So mao na nga si Mama Mary regular parehas na nato no. Ikaduha mo ang reserve. Gi-reserve na si Mama Mary nga mamahimo siyang inahan sa Dios. Mao nga si Mama Mary submissive siya. Midawat siya. Iyang gidawat nga bisan pa luyo nga makita niya ang kamatayon ni Kristo diha sa krus. Iyang gidawat tanan. Gi-reserve siya alang sa kaluwasan sa katawhan. Nga siya mao'y gihimong sabakan sa atong Ginoong Dios nga si Kristo nga nagluwas natong tanan. Si Mama Mary usab reverent words puno sa pag-adoration ngadto sa Dios, pagdaig ngadto sa Dios sama sa iyang the song call of Magnificat diya sa Lucas 1:46 nga adoration nagadaig og nagadaig siya sa Dios. So bisan pa man luyo sa mga nakita niya nga dunay mga dili sakit yun mahitabo siyang kinabuhi pero iyang gidawat ang tanan so kay reserve siya. So si Mama Mary usab real siya nga pagkatao, real siya nga to sa uban o sa moment nga malipay naikalipay o sa moment pod nga naikasakit. O si Mama Mary pod sa pagbuntis niya sama kanato nga dunay tay morning sickness, magsuka-suka, maglain ang atong kabuhi. So ingon ana sad ang gibati ni Mama Mary. Gibati usab niya nga kanang mag-kick na si Jesus Christ, patiran ang kanang womb niya. Gibati ni Mama Mary na tanan. So na-realize sad ni Mama Mary nga kining tawhana, kini si Jesus nga tao nga dunay misyon. Adunay misyon og mga ministry nga pagabuhaton diri sa kalibutan. So, even Jesus, nakita ni Mama Mary si Jesus Christ at 12 years old, nagsugod na iyang kabalaka. Kaya nakita niya si Jesus dito sa templo. Nagsugod na ang iyang kabalaka. Pero, miingon pa gani siya siyang anak nga nung gihimo mo man kini kanamo. Ako, ang imong amahan, nangita kanimo. Niya miingon, mitubag po si Jesus nga, naas siya sa balay sa iyang amahan. So diha na nagsugod no napuno na sa kabalaka pero si Jesus bisan tuod og miingon siya adto kay Mama Mary tungod kay si Mama Mary o si Jose yamang earthly parents so mi tuman siya mikuyog siya mi pauli ug si Mama Mary usab responsible sa pag-perform sa first public miracles ni Jesus Christ katong sa kasal sa Cana. Nag-perform pud ani si Mama Mary. O sunod si Mama Mary relational nga mubisita siya nga tukang Santa Isabel, nagampo sila nya mo kwan siya relationship ngadto sa katawhan no. Mo participate siya mag-gathering siya og mga social and spiritual life. So mi participate si Mama Mary sa kamatayon ni Kristo diha sa cross. Ug si Mama Mary usab redeem nga unsa man ning redeem sa integral part of the early church no gi-redeem ni Jesus Christ ang simbahan, ang katawhan, giluwas niya ang katawhan. So si Mama Mary parte siya sa kaluwasan. Kay kung wala pa mo yes si Mama Mary, kung wala pa mo obey si Mama Mary sa kagustuhan sa Dios, wala unta tay kaluwasan karon. So si Mama Mary dako kaayo og kalabutan sa atong kaluwasan. Diha sa sabakan niya si Jesus
Mabitaw na nga sa pagdawat pud nato sa lawas ug dugo ni Kristo, nakadawat pud ta sa lawas sa dugo ni Mama Mary kay diha siya sa sapakan ni Mama Mary. Nagtutoy o nagkaon sa dugo ni Mama Mary. So mausad na nga si Mama Mary dako kaayo og ka parte sa atong simbahan. So mao na mga kaigsuonan ko nga kini mao ang mga qualities ni Mama Mary, ang iyang sa iyang pagkatao nga gipili gid siya. Dili basta-basta nga siya gipili sa Dios nga mamahimong inahan sa Dios. So mao na mga kaigsuonan ni Kristo. Sa sunod unya nga pagpasabot nato sa part 3 na pod, atong ipasabot kung unsa pagyud ang pagkainahan ni Mama Mary sa atong simbahan. So ato lang gipasabot karon ang iyang mga kwalidad, ang iyang karakteristik ni Mama Mary. Nga angayan gid siya nga mamahimong inahan sa Dios. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, daghan kaayong salamat ug usbon ako pag-ingon. Happy Valentine's Day sa tanan ug ilabi na sa mga subscriber o sa mga viewers, pagpadayon ta sa atong ang pag-view sa atong mga topiko aron masabtan nato pud og gamay, bisa gamay lang sa ato ang simbahan nga mao ang Roman Catholic Church. So daghan kaayong salamat ug maayong hapon sa tanan. God bless you all.